Kanhi Ihawan nga gihimo kunong drug den ang Gironda sa kapulisan o sa PDEA kung asa kining dapita kinatong seran sa pagtutok ni Luan Merondina. Mubalor sa 340,000 pesos kini mga pinakete sa gituoang Shabu nga nasakmit sa kapulisan gikan niining 14 nila ka mga dinakpan dinhi sa sitio Mananga 1, Barangay Tabunok. Mato ni Police Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police, nga tungod sa padayong presensya sa Regional Mobile Force Battalion sa Tangki Talisay, nabalhin na ang daghang supply sa illegal nga drogas sa ilawom sa taytayan sa Mananga 1 ug kining Kanhi Ihawan ang gihimo na nilang Suyopanan. Di ba alam na ng mga tao dito, they are used to buying drugs here in this area already. Passing by, going south or going to the city, dito sila bibili. In fact, kung before, tayo ka dyan sa may end of the bridge, within 5 seconds, lapitan ka dyan ng magbebenta ng drugs. Baguhan pa lang kami, ini-strengthen namin yung relationship natin sa iba't ibang unit, para mag-share kami ng info, at mapabilis natin yung trabaho. Actually, hindi lang drug din namin monitor namin, pati mga high-value targets. Sa 14 ka mga dinakpan, sila si Leonardo Juarez, 38 anyos, Vanji Quiñones, 33 anyos, og Elisa Alisuso, 53 anyos, ang mga gitumbok sa kapulisan nga mooy nagmaintain sa Suyopanan ilawom sa taytayan. Nagiyahay paghatag og rason ang mga dinakpan. Ako ba naman, hindi man na-apil na lang ko ba, natugkuan na sa sud ba niya, na day raid, wala man dyan ko ilabotan eh. Wala kong maligan eh, kagamit sa kikuha na pinagsa, kaya sakit ilawas. Ang ubang mga dinakpan gikatahong midayo lang sa dapit aron mo gamit. If you remember, the drug lord here is Makaraya. He was already arrested sa previous operation namin. And then, next namin na ginawa to find out sinong papalit. Kaya yun nga, at least nakuha siya with this operation. Luan Merondina, Balitang Bisdak.